slippers, kuya. Ay, ginong tabang, iduyan. Ang sa bato. Maganda yan para mawa kami yung selfie mo. Sige. Kung makatapa kayo, mahirapan ka. Salamat, kuya, ha. Ens, kuya, mag-hi ka muna, kuya. Tapos i-follow mo ako sa Ikaw ako. Yan, dito Ikaw ako, ako. kuya. Sige. Kaya labas ang ulo rito kasi pa. Kuya, safe ba yan? Oo, ako. Ano, ganon? Labas ang ulo rito. Tapos ay mong ulo, day. Labas ang ulo rito. Ay, tawa ang mga ako. Labas mga ulo mo ganyan. Yan, kasi patama sa mga. Sige, sige. Ano, saan ka nagduyan? Tadili? Para mga bay. Oh my God, duyan. Pasok man dahil. Balik? Tapos na yun? Sige. Moro to buy. 150 pesos. Well, that's good enough. Salamat kuya ha. Ayan, wala. Kusog man lagi, ingon hinay. Kusog man lagi ba, ingon hinay. Ayun, dira mga ba yung sipay. Oh, mana yung mong giagian. Saan ito yan? Grabe, ang sarap sumigaw. Nung nandun ako, bumilis ko. Ha? Ala, nindot kayo. Ang sarap ng feeling nung doon na. Oo. No, ang sarap. Tapos may nagkilala pa sa akin doon. Enjoy, selfie. Imo na po kong bayran. Uy, Ginoo, sige. Salamat, apa? Kita ka? Salamat kay Bay ha. Naog na ta. Nay, lami kay paminaw, nay. Lami kay paminaw. Balik! Nao, kabalik ko. Ayun! Daran, lukat na, balik. Balik mo luha? Ano siya kayo sa? Sige, sakay! Pwede ba rin po magitan pa? Damiya kayo dito na nakita. Sa talaga. Gini syagit na. Sige, tara. Kami na po. Kinay, katunay, ano? Oh. Asa mo to? Uli na po sa probinsya. Asa man sa pika sa Kaya na pagmi? po ito makita. Ano siya? Alin? Dahil na po, bounce. Bounce na po. Pwede mo sakay Uy, ka po, nana. kamera. Pwede ba ito? Pwede. Sakay ka po, nana. Wala po, Asa? Ay, tiyo. Mo lang gyapon, zipline lang gyapon. Dili. Kana na ako. Kana naiglingin sa taas kay Green. Pag-bounce. Diha na pud mi. Kayo na. Ay, yan. Yung nasa gitna, maganda. Ay, oo. Alam ko. Oh, sige. Ibili na yung bag. Kami na pud di bayot. Dire. Kaya ra na kay di man kuan. Kami na pud di bayot. Ala, Diyos ko salamat kay sa imong libran. Adiman. Uli na gud kay. Salamat kay bay ha. Uli na gud kate. Ikaw ra gud ang among kalipay. Salamat kayo. Ang klibis. Charot. Sa man na siya live? Dili, record ako. Lang, chinsan chubay. Tangis. Salamat kayo bay ha. Salamat kayo. Nag-enjoy lagi ko. Wala yung ani sa Kuwait. Oh, wala dyan yung nani. So, narami sulod ba lang sa uniform. Isa pa ka na ako sa danan. Abri na po. Balik na po balik sa bay. Manila, te? Wala ko kabalo. Naay mang libre. Paingon diri. Gawas man Balik. lagi ang akuang Nasa man? diri ang akuang tutoy. May tutoy dapit. Wa man tito mga tutoy. Dili mahulog imong cellphone at Dili! hinay lang. Oh, hinay raman ya. Dili lang. Kusog lang siya kalit. Dayon. Wala man siya nahulog. Sa una man Ilang nara bitaw oh. Dili na live imo ha. Dili, pero i-post na ko ni sa page o sa YouTube. Sa YouTube sa primero. Ako i-post. Naglakaw ko mo nag-video Oh, naman. sige lang, good. Sige, tuok ka na. Uli na gud ka. Ala, balik na po. Siya man ka, balik man ka. Napitin ko po yan. Ana tong mga taon balik-balik man ibayaran ni. Nakuwangan.
Unya si Kuan ganahan na po siya. Mga kuyugo na po niya. Na, balik-balik. Katong isa. Gatong usa. Balik-balik lang taan ni. Eh, grabe rin mong kuwan, Oh. diba? Enjoy din mong kuwan, diba? Oh. Lakot-lakot, diba? Lagi, sige yun, padunduyan. Dili. Kabalungan ko mo karate. Nay magbinuang. Pa! Nay magbinuang si Pao nagalisipa di ba sa dapat. Ha, karon takyan unsan sa? Kayon ka dili. Dili. Ay dili na nahuka suloy nga nagkapoy na ko baklay. Di ba si Di lagi piita lang ana oh. Kuang Di lagi na mahagbong. Ay, balik na mo rin yan. Diyos ko ang bata. Walang bata, si Dunduyan. Nana bumisagdanan yung liho. Ay, wala sa bukid. Ay, mapadidit na ito bani saging. Kuan, palwa sa kuan. Inday. Palwa saging. Ah, sige, palwa sa saging. Dari, tuyok ta. Ako na tour guide mo, ganihan si Kuan man. Dara, wala. Wala ba di ay? Wala na, unan ta. Kuya, balik ni. Nabitin. Piliin ra ko kuday ako day sunod na. Ana, oo, daghan duyan, oh. Kuya, balik kami, kuya, nakakabitin. Artista ni ko kuya. Uyag. Mag-live Oo. Sige, pag-live. Napaka-opportunity, eh. Oo na Pag-live nga natin sa chip line. Sweet kiss. Pagkaingit naman. Natay. Kita po magapos po tabang. Sweet kiss sila. Ni guman ani uli na ta. Kasi uli, magbaklay pa mo tapay mo. Mag-live pa ba? Wala rin yung battery ay. Niya, kaya pa ni mo mag-like. Mataas ba yung takong? Mo lagi harong nang taas bay. Bate man ni. Nakala ng amin. Balik kami kuya. Nabitin. Siya naman magpipili sa akin. Kanina yung isa. Bigyan namin ng aming artista. Pag abot dito, bangga mo di ay. Barin ko yung ano ko sa kay dyan. Yung baka malaglag. Ano malalaglag yan eh? Di lagi, hinay magkaayura. Di na ako. Sugtong sakit. Sakit dati inday. Dili na pud ko kay ganiya di among ko. Kuya gipampersa na pud ko ni kuya giganahan ako pa diaper diri ay. Asa may ipit kuya? Dapat i-start imong video kanang paglakaw na. Una na ako nagtong na ni siya. Lipod. Ikaw na pud diha na. Asa man ko? Diha. Uy! Kita ang dagat ang ito. Sige. Ayun. Ay, ginoo Asa ko. man ito? Ay na, pa-diaper ni kuya. Sinihi ka dito dami. Ang sagap bit sandal. Kay mahagbo mo niya. Kuya, may sunod akong kuhan ko rin yan. Ano ya, pilog mo yan. Saan ang kuya? Wala, Masig na ipit. Nausa naman ko. Kasi inaasip mo. Nagbibigay. Teka ko, alisin ako kuya. Wait lang. Eh, ikas mo na rin tanong ko. Nausa man ba? Okay ra ka? Di ana mi mga bay. Diri ato bang ka diri bay. Wait sa aral ko. Asa mo ka diri talikod na? Talikod naman ka na ako. Oh, dira. Yan. Kawig mo ni mo tong mama-mama na ako. Nasa Los Angeles. Wait na na. Hi, Mama Rosie! Ito ako. Oh, di ako. Sa ulo rito. Huwag mo yan. Patama sa mukha mo yun, pag hinawangan. Dili na po may mga bay. Bitawan ako ng telephone. Kuya, uwirik tarong. Wait, kuya, sandali lang po. Wait lang kuya. Hawakan mo kasi. Wait lang kuya. Yung cellphone ko okay na ba? Kasi lang kuya ha. Relax lang muna kuya. Awiri. Ito na lang sa kuwan. Wait lang. Ito lang kay kuya. Dito dito ang live niya na lang kami kuwan. Oh, sige mo. Woo! Di ano na po. Alam ko ba?
anak. Saan naman yun? Oy! Sige! Harap sa kaliwa! Dara! Mana? Nagpasil... Lagi, nagpasilpi. Nipula akong aping na iko. Isa. Baka man na. Lagi. Di gani hala nipula. Nasa. Nawa o, naiko. Nipula? Naigo ang iyang apeng. Nipula daw. Naikap-kap. Okay lang. Daw, patanaw. Kalawang. Hello! Di si Ate Victoria. Hi, Ate Victoria! Hi, bye! Kumusta? Ang nanay yan ni Maha. Nanay ni Maha. Pati yan nanay. Nanay ni Maha, hello! Si Ate Victoria. Si Ate Victoria, hello! Lili Mahusay. Si Lini Mahusay! Tingusan mo si Lini Mercado. Hala, nalupad ah. Yara, salamat kay Bay ha. Salamat kayo, Bay. Salamat kayo. Oh, Yara. Dili na lang may kuto. Bye! Magbay-bye na ka. Narang jeep line, no? Magisakyan, taman dito. Sige, bye. Darang kuan. Seaside sa Mall of Asia. Woo! Salamat kayo. Wait. Salamat kayo. Pilipinas. Pilipinas. Salamat kayo, view. Dari tayo minaog.